mga kabisning! For today's video, ang inyong Disney princess nga baboy cannot attend og kasal. So before ko mag-share guys, is nasa ko i-share nga bad trip jud nako no. So ang call time ang good sa ani nga wedding is 3 AM and then ang preparation ani is Acacia Hotel. Located siya sa Lanang. So ako kay naki-stay lang man ko sa akong friends sa may Ponciano, nagtaxi ko kay syempre Ponciano to Acacia is doon na dyan na siya guys, wala pa dyan traffic. So mo to nagtaxi ko, ako mugod na pagkatao is my job pagkakuripot mangod no, charot. So mo to guys, nagsakay ko taxi, tapos yati nakulbaan jud ko ato pagsakay nako og taxi kay tungod si kuya driver ginatuyok-tuyok ko. Mura jud ako katuod sa Davao no, sweet to beta ning Davao no. So kung nahuna ato gituyok-tuyok ko kay tungod daron madak-an ko bayad sa taxi. Tapos akong other side sa kung nahuna nahadlok jud ko guys. Wala ko nakuratan sa gibayad pero nahadlok jud ko kay naliman ka ginaagi ko sa skinita nya ako ra isa malay ko bag adik-adik tong driver to nya mo to nagreklamo ko kuya ngano kung gituyok-tuyok taga Davao pero katuod baya jud ko diri nya mo to hanaginan pa ko nga naglikay do siya sa mga traffic lights. Kung traffic lights ka doon ra nabuang man siguro ka. So mo to guys no na nagyaw-yaw ko kasi ibundak jud nako ang pultahan pero thanks to God kay naabot man po ko safe sa Acacia Hotel. So mo to guys, beware yun ta sa aning mga taxi no kay ngambot na lang jud puryagaba dili man tanan pero naadjay mga uban nga ambot na lang awan ni akong friend ni ay sana all nag-kiss sila ba kay kanang murag first quarter nila sa ilang relationship bakit sila tanawon ay so bali ang kaning gikasal guys is ang bride is mo ni akong friend nagkaila mi ani niya is grade 6 mi ani yes grade 6 elementary mi tapos after ato high school wala na mi nakita kay niulit naman sa ilaw diba 1 year lang mi nagkita ay ani pero naging best friend na ako siya best ang among tawagan so mauto kanang rare lang kay mi magkita ani niya mas ni samot ng among panagkaila ang among paghigugma ay charot tungod ani niya kay na love na akong cat kay siya man ang tagaan ko niya ano ba kanang tulo ka kiring o diba daghan kini sila mag-couple hilig kini sila kiring so mo to gitagaan ko mo to dito mi nagkasamot og kanang close masing wa mi kita-kita iya pa jud kong gihimo og bridesmaid o diba sana all and then happy kaayo ko kay masing wala mi kita ay ikuha gyapon ko niyang bridesmaid and then witness na ko iyang kasal ang ilang first kiss niya cutie kaayo kay ulaw-ulaw guwapa kay akong friend ni ani ay sana all kaayo nakita na niya yung tunay na pag-ibig o diba congrats beshi sa inyo ni Nico and that's all guys thank you for watching amping tantanan and God bless us all hi thank you